DXDC Radyoman Report. Personal nga gibisita o gisuta ni Vice President Sara Duterte ang mga biktima sa baha sa evacuation center sa Barangay Bago Aplaya karong adlaw. Gipasalamatan usab sa Vice Presidente nga walay casualty atol sa maong flash flood. Sigon niini sa eksklusibong interview sa DXDC Arman Davao, ang Office of the Vice President motunol og financial aid o disaster aid package sa mga nabahaan. Kita na din karon sa Barangay Bago Aplaya tungod ato ang katong bahaan nahitabo tong nilabay nga adlaw. Gikamusta nato karon ang mga naa diri sa evacuation center dinhi sa eskwelahan. Pagkahumar na ato ang gipangutana kung kamusta sila, pagkahuman ato ang niingon sa ilaha kung sa ato ang mga assistance. So karon nga naata dinhi maghatag ta og financial assistance katong sa mga pamilya nga nalista sa CSWDO o nila kapitan. Pagkahuman, musunod na po ang ato ang Office of the Vice President Satellite Office diri sa Davao City. Kaya doon na sila ginapanghatag ng mga relief material sa pagdunay disaster sa maaning baha. Nakikistorya sab si VP Sara sa mga estudyante ug nagtambag nga magtarong og eskwela aron makalampos ug makab-ot ang ilahang mga pangandoy sa kinabuhi. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Genita, Tatak RMN. Tatak RMN.